Mga Salmo 53. Ang mga buang-buang nag-ingon sa ilang kaugalingon, walay Diyos, daotan silang tanan. Grabe ka ngilad ang buhat nila og wala gayoy nagbuhat og matarong. Didto sa langit ang Diyos nagtan-aw sa mga tawo aron pagsusi kung aduna ba'y nagmaalamon ug nagsimba kaniya. Apan namiya silang tanan pulos, sila daotan, walay bisag usa kanila nga nagbuhat og maayo. Nangutana ang Diyos, wala ba'y alamag kining mga nagbuhat og daotan? Nabuhi sila pinaagi sa pagtulis sa akong katawhan, ug wala gayud sila mag-ampo kanako. Apan malisang sila pag-ayo, kalisa nga wala nila masinati sukad masukad. Kay katagon sa Diyos ang mga bukog sa mga kaaway sa iyang katawhan. Gisalikway sila sa Diyos, busa buntugon sila sa Israel sa hingpit. Hinaut unta nga gikan sa Sion, mudangat sa Israel ang kadaugan. Sa dihang pauswago na usab sa Diyos ang katawhan sa Israel, magmalipayo na usab sila pag-ayo.